pinagi ni nga live stream mayong gabi eh, kaninyong tanan ani ana sab kita sa oras takna nga may atong gisabutan nga diin kita magkausap alang sa pagsimba pagtuon sa pulong sa Dios nining tunga-tunga sa semana mga igsoon. O karon gihangyo na ko ang matag-usa sa pagpahiluna sa atong tagsa-tagsa ka kabalingon atong mga gipang sikay-sikay diha ato na nang kalimtan ato mga problema ato na nang set aside mga igsoon ato na itong giyan sa Ginoo aron diin kita maka-focus sa pagsimba sa atong buhi nga Dios nining kagabion. Magahit tagpila ka segundo o minuto alang sa partugyan sa pagkagalingon, magahit tagkapasayuan sa tanang kalapasan, sa lang at nabuhat at tubangan sa atong buhi ng Diyos. Labing balanglay ko ng mga Diyos. Salamat na sa Ginoo ni kahigayunan yung kaya ka ng kahigayunan nga din kami magasimba diha sa Espiritu sa kamaturan. Lord, salamat din itong atunga sa simana nga din kami imunasag nga iusap isang tuwag pinaagi ni nga live stream. Pano Diyos, ikaw nagatugot ka naman. Ikaw mag-lipay sa mong pagagmaton nining kagabihan. Lord, sa mga usapa, pasailuan kami sa tanang kalapasan sa laang nabuhat diya kanini. Sa la sa una-una, sa pulong, o bisan pa sa mga buhat. Bisan pa sa mga butang na gusto nimong ipabuhat sa among aparigad. Apan wala na mo na buhat, pasailua kami o Diyos. Wala'y nalilong diya kanin mo, Pare God. Tanan dayag, o ang tanan nakita ni mo, Ginoo. Pasailua kami, hinduin kami. Salamat o Diyos sa matang adlaw na ikaw nakikuban ka namin. Salamat, Pare God, sa kadaugan na inihatag ka namin. Salamat sa katubagan sa mga pag-ampo. Salamat o Diyos sa pag-provide sa mga panginahanglan. Salamat sa protection sa kanunay. Salamat sa maayong panglawas ngayong dihatag ka lang. Salamat sa kalipay na nagikandya ka ni mo, Diyos. Lord, ania kami. Nagapaubos diha sa imong tubagan. Nagayog lamdag sa magtagsa-tagsa kakasing-kasing una-una. Nga sa pagtuon na mo sa inyong pulong, masabta na mo kung among ma-apply sa pagkinabuhi sa matagalang. Kaya to buti gino nga mga pulong ang madungog mula ba'y kawang kung ilugon lamang kini sa among kaaway nga mao ang yawan. Tabangit kami parehan. Ikaw magkapanulti ka na mo pinaagi sa imong pulong nga mga pulong nga mong madungo mudulot sa magdagsatansa kakasing-kasing ingon sa espada nga buhay sila. Pugusap mo yung mga pag-ampo Diyos sa mga pag-awit. Ikaw magadawat nini ingon nga humot nga insinso diya sa imong tubang. Bisan pa sa mga pasalamat mga pag-ampo nga mong ibungat ikaw, Diyos, mga panalangin. Ikaw magadungog. Ikaw magadawat, Pare God. Ikaw sa mga panalangin sa mga kaigsunan nga nakikuban karon, pinaagi ni hindi nga live stream, although virtual, Pare God, panasay kami
na ikaw magpanalangin. Dalaygon ka, O Diyos. Ayaw tubuting ang kaaway makabuhat o distraction ni Tagna. Protection ni kami, Pare God. Hangtod sa mong pagtapos. In Jesus' name we pray. Amen. Karon magsoon sa dilipata mo ato sa mga sa pagtuon sa pulong sa Diyos ato ng halaran o mga pag-awit. Ang atong buhi ng Diyos, atong ipakpak, ang atong mga kamot. Uban sa kanta na God Bless the Lord. God bless the Lord. Lord of Lords, you are holy.
Father God, we worship you this evening, Father God. You alone. We worship, Father God. We worship you. In Jesus' name we pray. Amen. Karong maigsoon, atong andaman, atong tagsa-tagsa ka kabalingon, diin kita mag-tuon sa pulong sa Diyos nga pagkadaloon sa iyang alagad, Pastor Noel Mark. Once again, mayang gabi kaninyong tanan. Amen. Atong ablihan ang atong matag-usa ka Biblia in the book of Daniel. Daniel chapter 3 verse 14 to 17. Akong balikon atong passage na makita dahil sa Daniel Kapitulo 3, versikulo 14, nato sa 17. Daniel chapter 3, verse 14 to 17. Kung anana, sundi lang sa inyong mga mata. Ngayon rin sa Daniel chapter 3, verse 14 to 17, giinan sila ni Nebuchadnezzar. Tinuod ba o Sadrach, Meshach o Abednego nga wala kamo nagalagad sa akong mga Diyos o magsimba sa bulawang istatwa nga akong gibuhat? Karon, pangandam kamo, inigkabatay ninyo sa tingog, sa trompeta, sa flauta, sa lera, sa trigon, sa alpa, sa kornitin o sa tanang matang sa honi. Panghapa kamo o simbahan ninyo ang istatwa nga akong gipabuhat ug walay mahitabo kaninyo. Apan kun dili kamo musimba, itambog dayon kamo ngadto sa nagdilaab nga hudno. Kinsa man kahang Diyosa ang makaluwas kaninyo? Mitubag si Hari si Mis sa Hari si Shadrach, si Meshach ug si Abednego, kamahalan. Walay kinahanglan nga mutubag kami kanimo nining butang. Kun kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagdilaab nga hudno o sa imong gahom. Let us pray. Labing balaan ug dalay kuno mga Dios, salamat kino ning tagna sa kagabihan, Lord God. Salamat kino sa matag adlaw nga ito nga pareng sa pagkuman kanamo. Salamat kino sa kusog kabas kong kapang lawas. Salamat kino nga nakabot pa mi ning tagna sa kagabihan. Nay mo pamin gitagan o ginhawa. Salamat Lord God nga kami nagapadayon, Lord God, sa pagtunsim pulong. And I pray, Lord God, nga ikaw magadiyo ka namo sa langit nung kaalam. Nga labi na, Lord, sa kinabuhi sa tulog kahari, O Diyos. Lord God, may mga pagampo hino na ikaw magauban ka namo. Nga walay makabalda, walay makadistract nga buhat sa kaaway. Nga ang among panagtunsim pulong hino, among makinabuhi o among ma-apply. Labi na Lord sa mong pagsunod ya kanimo. Busa Lord, iklamong tugyanan, pasalamatan sa tanan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Balikon ko atong passage na makita in the book of Daniel, chapter 3, verse 14 to 17. Mangutan ako sa inyo ah, kinsay nakabalo sa story ni Nebuchadnezzar? Sa story sa tulo ka, katong tulo ka hari. Hari dito. Si Shadrach, Meshach, ug Abednego. Nga, kinsay nakabalo ni ana? Di ba? Familiar kayo sa kinabuhi ni Shadrach, Meshach, ug Abednego. Nga, mga amigo ni Daniel. Kung natong tanawon diri si Nebuchadnezzar, kung natong tanawon si Nebuchadnezzar is a great king sa Babylon. Banggiitan nga hari sa Babylonia. Iya na napildi ang Juda, nisulong pa kanin sila sa dito sa Israelita. Moni si Nebuchadnezzar kay lagi siya banggiitan kayong hari. Nagbuhat siya o iyang naong nga estatwa. Ngayon pa ganyan dire, unsa?
bulawang statua nga iyang gipabuhat. Grabe. Suning takna sa kagibiyon, ngayon pa dere sa verse 17, kun kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagdilaag nga hudno o sa imong gahom. So ning takna sa kagibiyon, ako ning gitimandre, God is able to save us. Ang Ginoo makahimo sa pagluwas kanato. Sama sa kinabuhi sa tulo katao. Si Shadrach, Meshach, and Abednego. Nga samtanging nan sila ni Nebuchadnezzar, kun dili gapon mo musimba sa akong statua, sa akong dibuhat ng statua, itambo ka mo dahil sa kalayaw. Pero unsa gibuhat sa tulong, ila pagyapon niya gi-compromise nga ay musimba na lang ta. Napaganito'y usa ka tao nga ningon nga luhod na lang mo. Kaya aron dili mo matambog sa kalayo. Pero ni naminaw ba si Shadrach, Meshach, and Abednego ni atong tawana? Nga, luhod na lang mo. Wala. Kaya naman, nagatuo sila usara gyud ang Diyos nga simbahon. Nga mao ang naasa naglingkod sa trono. Nga inumduman sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi, adunay upat. Nga? Nga nung dili kita angay. Nga mahadlo. Kaya nga no? Sa ako pang title, God is able to save us. Ang Ginoo makahimo sa pagluwas. Sama sa gibuhat. Katong tulo katawa. Ang unang butang, dili kita angay mahadlo because God can save you. Sama sa gibuhat sa tulo. Ngayon pa rin ganitiri, mitupag sa hari si Shadrach, si Meshach o si Abednego, kamahalan, walay kinahanglan nga mutubag kami kanimo nining butanga. Kun kabubuton sa Dios, luwason kami gikan sa nagilaab nga hudno ug sa imong gahom. Unsa? Gipainumduman ang usa ka hari. Kamahalan, wala kami igo nga ikatubag. Kun kabubuton sa Ginoo, iya kaming luwason gikan sa nagilaab nga kalayo. Wala tay angay nga ikadlok mga igsuon. Inumduman nato, God can save you. Nga sa panahon sa atong kinabuhi, labi na bisan unsa man nga mga troubles nga mabot sa atong kinabuhi, labi na kun ingnon ta mutuo ka Dios dili unya gitiunan ka upos yung mga igsoon. Or ato talang ibutang, dili katagaan o ayuda kung dili ka musimba na ako. Imo na lang ba i-compromise mga igsoon? Kay kasagaran biya sa una-una sa tao, la, ato na lang i-deny ang Ginoo kay Diyo niya tatagaag ayuda. Mamatay niya ta. Kundi ta mo simba. Ba't inumdum yung mga eksoon? Sa tulo kataw, si Shadrach, Meshach, and Abednego. Ila bang gikumbromance? Aron lang. Aron, nadili sila mas sugba? Pero unsa'y ibuhat nila?
ilagyod niya gibarugan kung unsa. Kay kabalo sila kung kinsa ra gyud ang si angay simbahon, mga igsoon. Mo ang atong Ginoo. Kabalo sila niya na. Muna inumduman sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi, dili kita angay maadlo because God can save you. Then ang ikaduha ng lesson, dili kita angay maadlo because God is powerful enough to protect you. Unsa? Sa katugya pong tulo katao. Ni Shadrach, Meshach, and Abednego. Nga na, pakita yun kung unsa ka powerful ang atong Ginoong mga Igsoon. Aron sa pag-protect ni atong tulo katao. Kaya nga naman, ang tulo katao, nituo sila nga usa kay simbahon. Nituo sila nga sila luhason gayud sa Ginoo. Nituo sila nga mabuhat gayud sa Ginoo nga proteksyonan sila sa panahon ni ato. Wala gyud ni lagi compromise, mga Igsoon. Sa ato apon nga kinabuhi kun atong i-reflect. Mga Igsoon, inumduman ato, God is powerful enough to protect you. Labi na sa atong pagkinabuhi diri sa ibabaw pud sa kalibutan, mga Igsoon. Inumduman ato kung unsa ka powerful ang atong Ginoo aron sa pag-protect sa ato. Kinahanglan pagani sa Psalms 91. For He will command His angel concerning you to guard you in all your ways. Nga grabe. Unsa ni anak ka powerful ang atong Ginoo, mga Igsoon. Sa tulo ka, katong tulo ka tao, si Shadrach, Meshach, and Abednego. Nipasagdan ba sila sa Ginoo? Aron mas napaso ba sila dito? Samtang sila gitambog dito? Then, nakita ni Nebuchadnezzar nga niupat. Niupat kataw. Ana diya makita kung unsa ka powerful ang atong Ginoo, mga Igsoon. Aron sa pagprotekta sa iyang mga anak nga nagasimba sa iya, nga nagatuo sa iya. Then ang ika, tulo nga butang, dili kita ang imahadlo because you have a living God. Nga grabe, dili kita ang imahadlo. Nga sa title pa, God is able to save us. Muna inumduman sa tuwa, tanan, kaya, nga mabuhat sa itong Ginoo. Kaya unsa? Siya usa ka powerful. Muna inumduman sa tuwa. Then, ang ikaw pa, lima dani ka butang, nga dili kita angay mahadlok. Ang ikaw pa, dili kita angay mahadlok because God is with you. Sama sa tulo ka tao. Ni Shadrach, Meshach, and Abednego. Nagatuo sila nga naa ang Diyos naguban sa ilaha. Wala yun sila mahadlo. Bisan pag-isubba, minimo kamahalan. Nagtuo, give me. Nga naa ang Ginoo naguban sa mua. Sama po niya na mga Igsoon sa atong kinabuhi. Inumduman na to. God is always be with you. Naa kanunay ang Diyos, kanunay naguban ka na itong mga Igsoon. Dilikta ang madlo. Nga? Grabe. Ang pag-iya. Grabe ang pag-ubad.
sa tulo ka pa. Kung buot na to unaw-naon, kung kita pa to, nga naingon na ang giwarningan na ganito. Gitagaan pa og chance. Ang tulo ka, mga tao, sa Shadrach, Meshach, ano binigo? Kundi pagyapon mo, nga initingog na itong mga katong mga trumpeta. Kundi pagyapon mo, mulupod. Kundi pagyapon mo, musimba. Itambog na yun mo. Pero, unsay gibuhat sa tulo ka tao, nagpabilin gyapon silang nagbaro. Kay kabaluan sila nga naa ang Ginoo naguban sa ila. Nga kaya sa Ginoo nga luwason sila pinaagi nato. Then ang ikalima. Dili kita angay mahadlo because God is in control. Sama sa tulo kata. Amen. Kinabuhi ni Nebuchadnezzar. Usa siya ka, great king, usa siya ka banggitan nga hari, hinumduman na to, kinsay tagiya sa kinabuhi ni Nebuchadnezzar. Kinsay nag-control sa kinabuhi ni Nebuchadnezzar. Di ba? Ang Ginoo. Kung kuhaan to, kinabuhi si Nebuchadnezzar. Ana diya makita na itong mga eksoon. Nga? Mahadlok ta? Mayroon ta nga. Ay! Mahadlok man ko kay base nun yag kung mo share ko sa Word of God, base nun yag patyon ko. Base nun yag grabe ang pag bugal-bugal sa ako ah. Inumduman na itong mga isoon. Wala tayo igong. Dili kita angay mahadlo. Kaya nga no? Kaya sa Ginoo tanan buhaton. Aron lang pagluwas sa ato ah. Muna inumduman sa itong tagsa-tagsa kay kinabuhi mga isoon. Challenge. Naintak na sa kagabi yun. Unsa? Dili kita angay mahadlok because God can save you. Dili kita angay mahadlok because God is powerful enough to protect you. Dili kita angay mahadlok because you have a living God. Dili kita angay mahadlok because God is with you. O ang ikalima, dili kita angay mahadlok because God is in control. Mga igsoon, pagpainom-dum sa tuwa, katong lima kabutang, atong yan po sa Ginoo, nga ato itong makinabuhi. Kaya nga no? God is our Savior. Walay laing nga makaluwas mga igsoon, kundili, ang Diyos na. Men, salamat sa pulong sa Diyos ninyong kagabi yung magsoon nga nagpahinumdom na usawag ka na itong tanan, nag-encourage, nag-pahinumdom, nag-remind sa itong matag-usa ka kinabuhi mga magsoon. No, nindot kayo ang atong gitun-an ini kagabion maigson. So pag pag-encourage, pagdasig sa tumatag usa, no? Nay mga times maigson, no? Nga ang usa ka Kristohanon, ikaw, ako maka i-allow sa Ginoo nga makasugatag mga circumstances sa kinabuhi, mga problema, pagsulay, ngano man ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon, no? Dili sayon. Dili sayon.
In fact, the Jesus Christ, wala siya nag-promise niya ang usa ka, ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon, hayahay. No? Inyong pagkali si Jesus Christ, kung kinsa kadto, nga buot, musunod ka na ako, kadto makahimo, pagbiya sa iyahang pamilya. Kadtong andam, musurinder sa iyahang kaugalingon. Pagpahinumdom na sa ato ah, mga eksod. No? Nga nung, gi-allow sa Ginoong ang usa ka Kristohanon nga matubang sa usa ka circumstance sa kinabuhi nga naman aron makakat-on ta sa pagsalig ngadto niya. Aron makakat-on ta sa pagsalig ngadto niya, mga igsoon. Na amay mga circumstance, mga problema nga ato maagian igsoon. Ayaw kadlo. Kay ni ana pagiha gitudluan ta sa Ginoo nga sa pagsalig ngadto niya igsoon, no? Nindot kayo pagpahinumdom sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. O karon maigsoon arita sa ato mga pasalamat o mga paampo pag o mga paampo nining kagabion. Una pasalamat ta sa kinabuhi ni Uncle Yoli. Dakong pasalamat na to sa Ginoo sa kinabuhi ni Uncle Yoli. Nga, praise the Lord mga igsoon. Nakagawas na yan si Uncle Yoli. Una na ba ron sa ilang balay? Okay, salamat sa Ginoo. Una na si Uncle Yoli ron sa ilaha. No? Salamat sa Ginoo. Kadaugan na itong naangkon, katubagan sa itong mga pag-ampo mga igsoon. Nga, wala kayo imposible sa itong buhi ng Diyos mga igsoon. Tanan nga naitabo sa itong kinabuhi, anaar na ka sa kamot sa Ginoo igsoon. Kontrolado na sa Ginoo mga igsoon. Wala tayo angay ikabalaka, wala tayo angay nga ikaproblema mga igsoon. No? Salamat sa Diyos sa kinabuhi ni Uncle Yoli. Salamat usab sa mga tao nga nagpagamit financially o kaninyong tanan nga nagampo sa kaayuhan sa atong igsoon ni Uncle Yoli. O salamat usab sa pailain niya. Katong unang stage na, di ba nakahuman na to si Kuya Charlie? Sa iyahang katong sa to report. Okay, salamat ni Kuya Charlie. O apil na po pagampo, napako na yung maabot nga report ni Kuya Charlie nga diin napasiyay task o pag-report ang mga igsoon atong ipadayon sa pag-pray na mahimong magbalapuson, no? O padayon ta sa pagampo sa kinabuhi sa anak ni Uncle Danny. Kinsa ganito si Christine nga naa karon sa hospital sa operation nag-prepare para sa operation nag-prepare sa operation mga igsoon nga diin gioperahan sa iyang palubyan tubo na okay nga diin gioperahanan mga igsoon atong ni ampo nga wisdom sa doktor nga magopera mga tambal nga iyang pagatumaron ug sa tanan mga igsoon nga wala ray kakulian, no? Mahimong malapuson ang operasyon niya pagahimuon mga igsoon. Padayon usab kita sa pagampo sa classmate ni Ate Iyam nga diin ana usab karon sa ospital kinsa katingan? Rebecca Pakibot Malingin. Rebecca Pakibot Malingin. Nina, gi-attack sa high blood ug pirahanan sa utok kay naay blood clot. Okay. Gi-attack sa high blood mga igsoon. O kuno dinhi high blood mga attack. Okay. Gi-attack sa high blood mga igsoon ug pirahanan sa utok atong iampo apil sa atong mga pag-ampo mga igsoon. Ang classmate nini Ate Iyam Rebecca Pakibot Malingin. Naay kaluisod na wala na siya sa ICU na siya sa anak na surgery. Ah, kumpletong kaayuhan na di ay. Kumpletong kaayuhan. Para sa anak na surgery. Napay usa. Another update po di ay sa anak ni Gerald Borlat. Katong baby niya atong ICU. Appeal sa prayer kay nasa ICU. Answer prayer kay wala na siya sa ICU. Pero naana lang sila sa room. Parihan ni sila, no? Oo. Parihan si Pasha. Okay.
sa katong anak ni katong bata, bagong anak nga sa anak ni Sir Gerald Borlat nga karon na iso nakagawas na sa ICU o padayon na nag sa kaayuhan sa ni na lima ang sini sa room recuperating na lang kay na apay gamay nga pima sa lang sa salam or drug tayo na sa okay complete na ay na kompleto kaayuhan my son kay napay gamay nga pima sa lungs. We know ang Dios nagatubag sa tumong ampo og walay posible no sa Dios og padayon ta sa pagampo kay ang Ginoo andam gayod matubag sa atong mga pagampo. Una my son, padayon sa kompletong kaayuhan ni Uncle Yuli, sa padayon sa kalampusan sa report ni Kuya Charlie, kompletong kaayuhan sa anak ni Sir Gerald Borlat, itong bata, kompletong kaayuhan sa classmate ni Ate Iam, si Rebecca. Malingin. O operasyon, successful na operasyon sa anak ni Uncle Danny mga ison. No? Wala imposible sa atong buhi nga Dios og padayon ta sa pagampo ni anak. Og mga ison, padayon usab kita sa pagampo sa nasod sa Pilipinas ug bisan pa sa tibuok kalibutan nga diin nakasugat karon og lain-lain nga trahedya, no? We know nga wala imposible sa atong buhi nga Dios og adunay purpose ang Ginoo nganong iya nang gi-allow mga ison. Padayon kita sa pagsalig sa atong Ginoo. Padayon ta sa pagampo sa atong mga kaisunan sa Luzon, no, nga nakasinati sila pagbaha, ilang mga balay dito na apektuhan jud sila mga ison. Padayon kita sa pagampo bindo sa ato wala man tay wala man sa ang uban sa ato wala gi donate financially, apan makatabang ta nila mga ison pinagi sa pagampo mga ison, no? Kalig-on physically, spiritually, emotionally, ngalig-unon sila sa atong buhi nga Dios mga ison. O padayon ta sa pagampo sa atong presidente, sa tanan nga mga opisyalis nga gipili sa Dios nini nga nasod sa Pilipinas. O at apil nato sa atong mga pagampo, atong mga estudyante, mga teachers, doctors, mga frontliners, no? Padayon ta sa pagampo mga ison. O sa matag kasimbahanan, padayon ta sa pagampo nga kita tanan motubo spiritually kadasig sa kanunay ug gugma sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Padayon kita sa pagampo sa pastors, elders, church workers, sa tanan mga ison atong ampo mga missionaries nga karon naga sa lain-lain dapit aron sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. O matag kasimbahanan, no, atong ampo mga ison o sa renovation sa atoang church building. No, salamat sa Ginoo nga hinay-hinay nga diin kita itugutan na gyud sa Dios nga magpadayon ang church renovation mga ison. Padayon ta sa pagampo sa matag pamilya sa Neville nga diin ang Ginoo kanunay magadasig ang kalinaw ug gugma nga gikan sa Ginoo may magapagpiliwala sa matag pamilya. Dili man ato ma-mention matag pamilya apan atong iampo may sa mga kaigsoonan ato nga nasa lain-laing nasod atong iapil sila sa atong mga pagampo. Bisan pa sa atong mga kaigsoonan nga wala man ato na-mention nga nasa Balatian, nasa problema, padayon ta sa pagampo igsoon. We know wala imposible sa Ginoo. O sa atong mga kaigsoonan nga naluya sa ilang pagpangalagad, ato silang iapil sa atong mga pagampo mga igsoon. Magahintag pila ka minuto aron sa atong pagtugyan sa atong mga pasalamat o mga pagampo sa atong buhi nga Dios.
labing balandray ko nga Dios. Lord, aniya kami. Nagaduol diha sa imong tabangan. Nagkapasalamat kami nga Dios sa mga pulong nga imong gipadungog, gipaabot nining kagabiyon. Nga diin nagapahinumdum sa among tagsa-tagsa kakinabuhi. Nga naay mga times i-allow nimo Dios nga kami makasinati og mga problema. Muatubang og mga circumstances sa kinabuhi. Aron kami makakon sa pagsalig diha kanimo Ginoo. Tabangi kami Padre God nga katong mga pulong among nadungog. Dili lamang mo labay kawang kung dili among apply sa among pagkinabuhi sa matag adlaw. Lord, salamat Padre God sa katubagan sa mga pag-ampo. Salamat Ginoo sa kadaugan sa kinabuhi niya ang kulyuli. And the end, ikaw Dios nag-aayaw kaniya. Ngadiin, ikaw Dios nagahatag og mga milagrong butang sa iyang kinabuhi. Imposible sa tao, apan wala imposible diha kanimo Dios. Thank you Father God. Ug salamat o Dios sa kanunay nga ikaw naminaw sa mga pag-ampo. Padayon kami sa pag-ampo o Dios sa kumplitong kaayuhan niya kunyuli. Ano yung ataron siya sa iyong ilahang balay? Complete nga kaayuhan Padre God ang dipangayon niya kanina. Thank you Lord God. Lord, may amusap mga pag-ampo sa anak ni Uncle Danny nga nakakaroon sa ospital nga diin upirhanan Ginoo nga mao si Kristi. Panalangini o Diyos, ikaw mag-aayo kaniya. Ikaw mag-apanalangin sa doktor nga mag-aupira kaniya. Bisan pa sa mga tambal niya ito maroon, panalangini o Diyos. Bisan pa nga kanang sirkunstansya ngayon na atubang kanang Ginoo, nga mahimo ka ng magamit nga diin siya makaila diha kanimo Dios. Kung mapadayon sa pagpangalaga diha kanimo, mubalik siya diha sa imong tiilan Padre God. Thank you Padre God. Panalanginin mo ano. Lord, salamat usab sa nga ikaw Dios daga tubag sa mga pag-ampo sa anak ni Sir Gerald Burlat. Nga karon nakagawas na sa ICU. Ug padayon nga among gipangayo diha kanimo Dios ang kompleto kaayohan. Thank you Padre God, ikaw magakuha sa plima na naapa sa iyang lawas. Ikaw magakuha Padre God. Thank you Gino. Dalaygon ka Dios. Bisag pa sa classmate ni Ate Iyam nga mao si Rebecca Malingin. Lord, panalangin ni Ginoo. Kaluigi siya. Ayuha siya Padre God. Ang kumpletong kaayuhan, ang ipangayon niya kanino. Sahi kami Ginoo, nung wala'y posibli niya kanino. Salamat o Diyos sa pagtubag sa mong pag-ampo. Thank you Padre God. Bisag pa sa paampo sa Muiksuon, Brother Charlie nga nakakaroon sa Singapore, nga diin niya mga paampo o Diyos, na mahimong successful ang iyang report. Confident, ihatag ka niya, kaalam, kaibalo nga nagikandya ka niya o Diyos. Ihatag ka niya nila. Salamat Padre God. Lord, padayon kami nga nagampo sa nasod sa Pilipinas. Bisan pa sa tibuok kalibutan nga diin karon natas sinati o bisan nagkalain-lain mga trahedya
Tuguti o Dios nga kini mga butanga nga makarealize kami tanan nga mabalik kami makakon kami sa pag-humble sa mga tansa-tansa kakulungaling wadya kami o Dios. Thank you Father God. Mga pag-ampo o Dios sa mga kaisunan, sa Luzon na diin baguhay lamang nakasinati sila o bagyo Ginoo pagbaha. Kung birthday mo God, liguna sila Ginoo. Talaybon ka, Diyos. Ikaw mo na panalangin sa presidente ng gipili. Down to barangay officials, panalangin ni mo. Kung sa tanan, ngayon mo gipili, nga mo dumala nini nga nasa sa Pilipinas, panalangin ni Paligan. Lord, we pray sa matagasimbahanan, ngayon mo gitukod, matag-iglesia ngayon gitukod, na magatubo kami spiritually. Pastors, elders, church workers, missionaries na diin, nagasamya sa iyong pulong panagal. Dugang kaalam, kaisog sa pagsagiyaw sa iyong pulong nila. Salamat panagal. Lord, I pray sa mga pinsunan, sa iglesia, sa Neville, ikaw ang napadayong pagpanalangin kanila sa mga pinsunan na nasa problema, ikaw ang comfort kanila o Diyos. Sa mga pinsunan na nasa balatingan, ikaw magkahatag ko sa baran, ikaw Diyos magkahatag ka ayunan nila. Sa mga kaisunan na nasa kaluyahon, sa ilang pagtuo, ikaw magkahalikon ka nila nila. Salamat pa ni God. And I pray sa mga kaisunan, nga nating uban ka naman karun. Bless them, O God. Nga kinigabi, hindi naman mula bayit naman. Dalaygon ka, Diyos, sa walay katapos. Thank you, Father God. And I pray also, Father God, sa mga kaisunan na nasa layo, ikaw magkapanalangin ka nila. Kumpot din mo, God. Taliwala sa kalayo sa ilang pamilya. Panalangin din sila, Diyos. Lord, we pray sa pagtulog, ikaw magpiksyon din naman. Salamat sa uwan yung gihatag ka namin, Father God. Salamat o Diyos. Dalaygon ka sa walang katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat kaninyong tanan maison sa pag-iuban ini kagabion. Dakong kalipay na mo nga ang inyong mga ngalan na pitara mo sa nini nga virtual nga pag-iusan nato sa prayer meeting o pagtuon sa punong sa Diyos nini kagabion maison. No, nanay, uwan, salamat sa Diyos. Nga nanay, uwan maison. Daghang salamat kaninyong tanan. Oh, God bless everyone and good night.